Ako karon sa recording studio sa ABS-CBN tapos as in kuha kay si Maria Pilingira. Niya available pag yun. Pulihan ako na akong asawa nga kuan kayo kanang sige pangulata. Kuha kay si Maria Pilingira niya. Dirhi pagid di ay sa ABS-CBN kay Muhamis imong naw. Muhamis imong naw. Mutun saan nga ko nila basta kay idala ko nila diri. Higher! Baby! Baby. Baby ko, baby ko. Ikaw na ang baby na ko. Please, no! Baby, baby tawan. Joke! Bahala na. Basta kay Sa? dili ko maulit, diri na lang ko kay balag diri na lang ko. Nagdala nang akong bag kay palayason na mong korda piyag yapon ko makitaan niya nga kanang nag-uban-uban kog babae. Uy, amigo naman to, diba? Dili abi na akong friends and benefits. Friends and benefits. Friends and benefits. Ay, Cordapia, ayaw ka bala. Ako'y bahala kang baby. Ayan!